Nakalagdaw mi sa sitio Sagpang, diri nakita tag mga kuan, mga butang nga talagsa na ginato makita sa sentro. Sa man kani daro. Ang daro mo gini siya ginagamit sa una karon yung mga traktor naman. Kani daro. Tapos kani kuan, bayuan. So gani. Kanang alho. Lusong. Lusong og alho kanang ibutang nimo diri ang kamote or kanang kasaba daw. Pwede man, umay. Kape, humay. Unsay umay. Pero ako nakita sa ilang sulod ganina tanaw gali. Kani kay makahinomdom ko sa akong lula. Tambunan las mga landan. Kani. Nasa lang tawag ka ng galingan sa mais. Kuha na ba ng galingan sa kapigan? So kani ato i-try. Gamit daw ning nigo. Kaning mais. Facebook kayo. Kaning mais may ato ipangon diri. Isulod aning gamay nga bangago. Sulod sa gamay. Ay, batch din sila ni Wildon nga ginumtaw. Ano Batch mo? Butang sako ilalom. diri dayon. Maka ko anigo pa ito Nigo. So kaning mais ato ni siyang ikuan. Isulod diri. Dugmokon dayon. Actually diri na pa sila mo na pilang ginahimo para makakuha sa ilang pagkaon gid sa inadlaw. Labi na kay ang ilang area sudlonon kayo, dilis na makatuglong sa para mapagaling. So sa batong galingan sila. Pag mapaslak na to dire. Napaslak dire. Aya to siya tuyokon. Wa man nag pasla man ni. Ay wala pa. Isod sa ngipon pa. Okay. So kinahanglan mga daganon. Dugagi. Dugangyo nang ipon dugod. Tulo ka tuyok. Nga na siya, pinuro na siya, nga na siya. So, gidugmok lang nila. Mura magdagan ang tahop ani. Laban ni tahop nay. Dabi kong matigulang na nay makadulot pa kang ipon sa gulang ani nay maragdag ko man kayo ni nga mais nay. Di ba subliun ba? Ay isbon. Aligigon Isbon ba? Nanaon pun ramana dili man na ingon nga sinalmon. Dili sa pagkontrol nimo sa paghulog sa mais. So parehas sila na nagagumabot. Kada tulo ka tuyok, lunod daw. Katulo kaya lunod. Sabadi ay. Inani inani kalisod manginabuhi diri sa bukid kay kumukaon ka sa matag adlaw mag-effort gid ka para maka-provide ka sa imong pagkaon. Sinani. So kamong nasa sentro dira ay mo si yaw-yaw dira gamay ra nakatag sa inyo ha. Kaysa lagay diri kay grabe lang pagpaningkamot. Usahay kabalota mag-thank you sa uban kaysa sa kitag yaw-yaw. Di ba? Kanang mga sigtabian diya mga libaki ra lami mo ibala diri ba? Mo pang libak dira. Say kinabuhi sa bukid. Dili baka ninay ba iligbahuman kag kanani magbasa naman imong ilok ani. Ang basig ka. Tubig. Abutan ba nig tubig? Aw di kay. Sige na tubig ka maligo ka ba tayo? Di ba? Pila man di man ibaligyan ay ato ning paliton. Alawa tay ako. Antik na na. Kadaba na na. Wala na may lisod na kay katuhat na ba? Sige. Sige daw. Pag sinsil lang nga nadaan sa bato. Galingan sa bato. Galingan ba to? Galingan sa mais. Nagsaging basta